Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Mga higala, niya ang bag-utang sugilanon. Yakusoko, The Promise. Sandra! Huwag kay kasing-kasing! Surprise ka! Ikibuhat na ko ang tanan aron malipay ka. Panuwag kay katagbawan. Di ka kamaumutuman og saad. Magmahay ka ng imong kibuhat, Sandra. Magmahay ka. Huwag kita'y mo hilungdan mga babae. Huwag kita'y mo hilungdan mga babae. Mga salbahes mo! Bay! Wala nyo, bay! Bay! Asap, bay! Bay! Alam mo yung bukas tubig, ha? Masa maglumos ka niya sa suba! Bay! Mga salbahes mga babae, bay! Salbahes si Sandra! Oo, bitaw, bay! Mati-puti sandray, sa bayis to! Mati-tugnaw! Kung ay tugi-tugi! Bay! Sa matawag ka, oy! Katawan ka itong bihana kung mag-ikot ka to niya! Pero bayar na ibahaw mangitunta siya. Ibahaw unta siya nga siya lang ang babae sa akong kinabuhi. Oo, lagi, nahibaw siya! Pero saom na nga, tanong na siya! Bay, anong kaya mo kong kipailog dolyar, bayar na Ay, kabala ka na, bay! Mutanan niya ko niya! Sige lang, makita kong kontak ng biri sa Sandra Japan! Bay, ay ito, pagkita sa kapal, nagabuhita ka ba yan? Uy! Sige sa ban mo kagwapo, no? Magbati ka ng imong naong mo sa buhila ka! Salbahe siya. Salbahe siya. Sandra, Bay! salbahe ka. Sige, bay! Sandra! Salvahis ka! Salvahis ka! Da! Imong gipera ka kung amigo ka si Lando! Pusa! Magmahal ka! Salvahis kang dago! May, nung pinutan ko, nagtigom na ko alang sa akong kasal. Pero paliwala niya ang tanan, May. Ang tanan na mong sinaray. Yung nalimtan ba'y tungod lang sa dolyar? Eh bagam siya naong good bay! Sandra! Patay kang naong! Sandra! Ay! Bay! Magpasaw siya yung ibibuhat na ako! Ay! Bay! Ay pagdagan at pagpang nero! Bay! Bay! Panimarat ko ikaw, Sandra! Buhilat kang tugo sa umaabot! Ay! Abay Lando! Awan to na! Naligid na! Bay! Ay! Nay! Abrihan ko tanay! Oy, Ay! oy, Erneg, unsa man ang ipasad mo? Ay, tao ni Nay. Si Abay Lando ni. Nagwala. Hubog kayo. Ayano nagwala man na siya. Aw, nayabag tungkol sa gugma. Unsa? Nga naman, Ayaw niya na pukutan na diyan. Ay, ako ni siyang ihigda sa lantay. Aron, matambalan ni siya. Dagang isang karas. Oh. uy, nakadugo man lagi dahil na siya. Mau gani. Sige day. Pag-init og tubig palihog gabi. Aron, malipyo rin si Abay Lando. Oh, hala. Hala, ago ng badlungon ay. Sus! Madam ka ng gugma, Abay Lando ay. Oo, lagi. Visit ni siya. May pa ang pusit. Kaya dili visit.
Bay. Pasakitan. Mawara ba yun? Ilambos ang imong gibati, Belandong. Dili angay hilakan ang mga babae pusit. Bay? Sakit sa ko. Aw. O na resulta sa imong drama, bay? Oh, saman? Kapos kong lawas. Na di maapdos nga nagwala ang kagabi. Muro jud kang sisisa mong tanong nga nagwala sa ulan. Kamera lang ko'y kuwang nimo gabi igod. Bis aktor na ka. Gaya kasulti ya. Daw akong t-shirt, be. Aw. Halo, uyas mong t-shirt pa ay. Ako rin naloy. Lago kayo. Peh. Bay. Ay padaas mong gibati, uy. Basig makita lang ka na mo nga magbitay sa punuas kahoy tungkol ni Sandra. Ano ko kayong kagwapo bay kung bitayo na nimo? Sakit kayo ba? Di mawa ang sakit sa kong dugan, bay. Murag giwa-hiwa ang akong kasing-kasing. Pero, ayaw ka balaka. Ayaw ka balaka, bay. Di ko maghikog. Basta? Di ko maghikog tungod lang sa mga babae. Sila ang maghikog tungod ako. Sila. Uy. Nagbahad mo na akong amigo. Usa lang si Rolando sa Minilyon nga gisakitan tungod sa gugma. Samtang mao kini ang hitabo dinhi sa Pilipinas, atong itakli ang atong pananaw sa usa ka lugar sa Japan, ang Honshu, Japan. Diin magpuyo ang usa ka Filipina-Japanese nga si Natsumi. はい私は冗談ではないのです私はフィリピンに行きますよ Natsumi, ibutang na ng telepono ni anang imong amahan. Nauli na. Nganong mahadlok man ka ma? Ako raman ni amigang ako ikasulti. Gisapot ang imong amahan. Ibutang na ka na. Okay. Konnichiwa. Watashi no otosan wa sayonara kuku desu. Hai. Diyan ne. Sige na. Sud na sa imong kwarto. Kay atimanon na nako ang imong amahan. Ayaw baya pagawas ha. Kundi ka na ko tawgon. Yes, ma. Naunsa man ni si mama, uy. Nganong pirmi man gini siyang matarantar karon. Nganong kinahanglang mahadlok man ko sa kaugalingon akong amahan. Oh, may nabuag. Watashi wa! Nausap ka si mama. Watashi koi! Wahanatan no kumandan. Hindi ba sa kinasap ni Papa si mama? Nakawa sa riyo. Doko na di! Watashi dati wa. Isoto doko ni aomote. Masu. Echero wa! Homon, siya desu. Nani ka taberu? Mono jewelry, shimasu. Nilakaw na si Papa. Ma! Nganong nasa kudas ato si Papa? Ma, nganong nihilak naman ka? O sa mag-isa mo ni Papa? Kalimti ang imong nabati karon Natsumi. Andama na lang ang imong kaugalingon para karong gabi. Unsa? Nga naman di ay ma. May bisita na karong gabi. Si Ichiro. Pero nganong ako may mangandam? Ma? Nganong ako'y mangandam? Ha? Sorry, anak. Unsa man kahay mahitabo karong gabi? Natsumi. Isulob na ning kimono dress. Ma, nahibahog yung ka nga dili ko kinahang musulob, ana. Gipalit na sa imong amahan aron mo imong isulob karong gabi. Inig-atubang nato sa mga bisita. Unsa? Ug nahibaw ka gyud nga dili mahimong paliparan ang gusto sa imong amahan Natsumi. Sige na. Isulob na na. Ma,
Unsay mahitabo karong gabi? Karong gabi, mao ang imong umiyay. Unsa? Natsumi, muanhi karon ang nakudo aron formal kang ipaila kang itsyo nga mahimo diyang asawa. No! Dili ko masugot, ana, ma! Dili mahimong usa ka matchmaker ang mudiktar nako kung kinsa ang mahimo na kong bana. Pero pagbuot ka na sa imong amahan, Natsumi. O pasaylo ako nga wa ko'y mahimo nga pungan siya. Natsumi, ayaw na lang supaka ang imong amahan aron di ka masakitan. Ma! Sige na, isulob na ka ng imong Japanese kimono dress. Mao'y gusto sa imong amahan, nagwapa kaayo ka nga moatubang sa atong bisita. Natsumi, gomenasay. Natsumi, andam ka na ba? Niya na ang mga bisita. Ma, kung ikaw pa ang niya sa akong dapit, buhaton ka ni mo ang gustong ipabuhat ni Papa Hiroshi nako. Oh, Natsumi, akong buhaton. Natsumi, ayaw paghilak. Niya na ang mga bisita. Kinahanglang ipakita ni mo nila nga ligon ka. Ipakita sa imong amahan nga ligon ka kasing-kasing. Dali na. Atubangan na ang imong mga bisita. Dali, pe. Tarungan na ako ang imong make-up. Ma, dili pa di ay mahimong manglayas din sa Japan. Magpalayo tayo ning dapita, ma. Dada ako sa Pilipinas. Natsumi. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!